balik, balik in town. Pagkapait, di ay kunwa ikaw. Way kalipay, kining kinabuhi. Kinabuhi puno sa kagul, balik ngari, balik, balik in town. A few moments later. Baday. Ha? Jangan dia. Kaabot na si Aladdin, no? Na? Daan baka ha? Basim. Ana ade ista kana may gibit-bit ni ipin. Law mawani. Law mawani, law mani. Wala ko law mani. Basa na jud ko. Basa na jud ko. Jesus ko. Law mawan to. Ginoo ka. Tagahawak.
Wala ka mabasa lang do? Ha? Bitawan? Nalauman ra. Ay, ginoong basaan naman taon ko. Nabasa ko tagahawak. Maulagi nasayuhan na nahog. Nasayuhan mo nahog kuan, humol. Robert. Kaya rin, ito na. Apil na. Ang iba yung may gas. Ayaw magkapi ha. Kailan yung duha? Ay. Ay, isa na lang. Isa na. Ano mo ron? Sa usa na. Masih gapas ya? Ah, uno-dos ng usa. Amin. Uno-dos lang ka na. Kilo. Teresa. Tres ang usa. Sa ade. Di uno. Uno kelas mo tadi. Mana uno na ni? Au. Dos na ate primero ng uwan. Kuang teh. Au. Berapa itu berapa? DIY.
Akong kagya na. Are na niya. Ubo ana oh, nabaw na lang na. Nabaw agi anang kahon no. Baw ka. Wa man diya. Sige, usang ka dugay katapusan mo ulit. Siya po yung mauna. Usang mauna to. Ang puti, puti. Mano ni si Alex ni balik man. Ah. May balang ngali. Wa. Tisting-tisting tingnan na siya siyang sakayan. Nubig sa gapon. Wa. Di lagi na bata manubid og basta-basta. Kana adjong kamulo na ba kadi alkansis gasolina. Gasolina ra barong katagaliog. Kagaliog. Wala na sila no? Kinsa pa kayo nanagat ha? Pagi. Noide. Hindi na. Pagi noide. Buyag 3 kilo. Ito. Untuk man. O 3 kilo. Dos noide. Ah, murag nasbi kayo. Nag-asawa na basig tuwa day tingali. Nianagat tingali kay na mag-asawa. Kayo. Pero gapunan siya, mato gapunan. Wa. Tiger. Tiger, tiger. Tres, cuatro, cinco, seis. Mata ko. Simon Porte. Ano man sa silon. Saan man sa kuwan? Wala? Pag-say? Napunar ko kasugod. Saan din mo? Wait,
Awa, din mo hubag mo na, piniro pa nung kuan. Baklay ra ko. Baklay ra ko.